Guy, unta, malipay ka. Para ni ka, Erika. Sa wala na ta, mahal gyapon di ka. At doon ako, Bi. Tubiin naman. Asa ka kumangita darto na ni? Hala, Durabox! Malipay dyan si mama, ni! Mama! Nakita ko Durabox dito sa lawas! Hala, wow! Kanindot na ni Rensoy! Ma, kung kinsa may nagatag ani ma, pasalamat sa Ginoo. Hala! Naaman day ko ihatod. Katong regalo na ko ka, Erika. Ihatod sa na ko to, Bi. Ay, salamat. Naputos naman ining tita. Dalo na ako, Bi. Kay gabiin na baya. Buwasan jud ni si Jana. Ay, salamat. Mata pa man yung mga tao diri. Guy, wato na ko tanan para malipay lang yung manghod. Hala, open pa man yung bala nila bugoy. Mentag di ko niya makitaan ron. Diri ko moagi sa pikas, Bi. Guy, unta, malipay ka. Para ni ka, Erika. Sa wala na ta, mahal gyapon di ka. At doon ako, Bi. Tubiin naman. Ma, si Erika diri ma, gigutom na. Ay, naunsa man ka Rensoy. Bantayi sa ka nagtimpla po siya pagkaon, oh! Ah, sige ma, ay kulog na oh. Ah, sige, kay magpakaon ako. Ay, naunsa na mga gamit ya, Renz! Pagti man kubutan, disturbo kay magpakaon ko bata! Ano man ma, Ani, oy! wala man di kuha na oh. Butangan na na. Butanganan! Huwag tayo kwarta ipalit na! Di pa rin yung papiloon! Bantay putik bata. Oy! Unsa man ni sila mama oy? Disturbo magayo. Aton be. Di magpala ni mo rin, sa piloon ta ka! Unsa man mo ma? Sige na mo mugyaw-yaw. Alangan, pating gubutan sa mga sinina, Andrea, away sudanan! Wa naman lang, ipamilo ni Renz! Kamu ba? Disturbo kay mo. Kabalong ni cellphone ta. Usa mga kuya, palabiyo ni mga mong cellphone kontra sa tumangod. Bitaw, Goy! Tama bitaw si Renz! Hello Renz, papapil pugkay ka. Ikaw pununta kuya, nagtabang pununta ka diri di kay sigig cellphone. Luoy kanyong mangod oh. Unsa magama? Imo man ang obligasyon. Ay sig tubag-tubag ka mama kuya. Gara na ka ba? Unsa maka Renz? Kuya hari diri. Unsa naman taon mo? Iwan man mo respeto sa kuwain taon mo eh. Ako na lang ani. Naninyo eh. Usa mga kuya, wala kay may mo tama? Ako dire. Hindi mo hawa. Sabok. Blado jud kayo. Ma, pasensyahin na to si kuya ma. Pasagihin na to, Renz. Pangayo na lagdar tong dito, Renz. Kaya sudla na to sinina, Renz. Sige ma. Unsa naman si kuya eh. Nagkadako, nagkabadlungon man.
Grabe si kuya. Nagadako, walay buot. May pagmangayog karton. Ay, asa ka kumangita karton na ni? Hala, Durabox! Wali pa dyan si mama ni! Ma! Mama! Nakita ko Durabox dito sa gawas! Hala, wow! Kanindot na ni Rensoy! Paborito pa dyan ako nga color pink! Ma! Nanay masudlan si baby! Sanina! Gani no, abrihan daw na ko, be! Hala, Rins, nindot jud kayo, Rins. Kisa kayo nagbili na ni Rins, no? O kinsa may nagataga ni ma, pasalamat ta sa Ginoo. Boleh na pud makug dalaga ni mama. Ma! Gani, Rins, no? Lord, kung kisa may naghatagan ni Lord, thank you, jud kaayo. Naana jud kasudlan og sinina sa Erika. Kuya, unsa man ni? Durabox sara, mangutana pa ka.